So una sa tanan, mayong gabi kaninyong tanan mga kaigsunan kuda ni Kristo dinhi sa Gaston Park. Dalaygon kayo ang atong Ginoo mga igsoon tungod kay natagaan usab ako gigayon nga makapadayag sa sayang pulong aron sa pagtuman sa iyang sugo sa Mateo 28:19-20 nga manglakaw kita og isangyaw ang maayong balita. So mga igsoon, ang tema nga akong isangyaw karon sa inyong atubangan may tungod kini sa pagtulunan sa simbahan nga Katoliko kining cross o panguros or sa English cross and sign of the cross. Kay ginasupak man usab kini sa atong mga pinanggang igsoon, mga protestante sa laing pagtuo. Supak sila niini nga klase nga pagtulunan mga igsoon. O sa dili paglangay-langay mao kini ang ilang mga atake sa bahin sa akong tema nga cross o panguros sa Katoliko nga pagtuo. Sa una nilang pagsupak mga igsoon, daw matod pa sa atong mga pinanggang kaigsoon ang mga protestante nga ang cross alang kanila tinunglo busa sayop daw kining atong pagtahod sa cross o pag-sign of the cross. Kay si Kristo gilansang sa cross o ang pag-sign of the cross. Kay si Kristo gilansang sa cross o tinunglo daw ang gipatay sa kahoy. Sumala da sa Galacia 3:13. Diin ang tanan gipamarkahan diya sa tuong kamot o sa agtang. Busa kini daw panguros mga igsoon matod pa nila. Timaan daw kini sa mapintas nga mananap. Sumala diya sa Pinidiyag Kapitulo 13 versikulo 16. Diin gipugos sa mananap nga mapatikan ang tanang tao inila o dili inila dato o kabus. Ulipon o dili ulipon diya sa tuo nilang kamot o agtang. Sumaw kadto ang ilang mga pasangil mga igsoon. Apan sa ilang mga pagsupak mga igsoon mao kini ang atong tubag. Importante kaayo nga mamati kita niini mga igsoon aron atong masabtan unsa dahiling pagtulunan may tungod sa cross o panguros. So mga igsoon, alang sa mga nagalaglag ang kaasuyan sa cross binuang apan kanatong mga giluwas gahom kini sa Dios. So unsa kuno mga igsoon, alang sa mga nagalaglag ang kaasuyan kuno sa cross binuang apan kanatong mga giluwas usa kini kagahom sa Dios. Asa man kini mabasa 1 Corinto Kapitulo 1 versikulo 18. O kining maong gahom dili mawagtang sa kamatayon ni Kristo didto sa cross nga ato mabasa diha sa 1 Corinto Kapitulo 1 versikulo 17. Kay sumala pa sa mga taga-Episo Kapitulo 2 versikulo 16. Pinaagi siyang kamatayon sa cross. Gihiusa kita niya diya sa usa ka lawas o gipasiguli ngadto sa Dios. O sa ingon niya na gitapos niya ang pagdinumutay. O sa mga taga-Pilipos Kapitulo 3 versikulo 18. Dunay daghan nga nagkinabuhi sukwahi sa katuyuan ni Kristo didto sa cross. Busa nagpasabot mga igsoon nga ang cross pagtulunan gayud kana ni Kristo. Kay ang ngalan ni Kristo ug ang ngalan sa Amahan nasulat sa ilang agtang. Ang nating karnero ug mga tinubos sumala diha sa Pinadiyag 14:1 ug sa Ezekiel 9:4 nga ang atong Ginoo nagsugo siyang sinugo nga libuton ang syudad sa Jerusalem ug butangan og patik ang agtang. So unsa mining patik nga gisbutan dinhi mga igsoon? Sa tubag mao kining cross nga gipasabot. So dili kini 666 iman-an nato na mga igsoon. Ug ang sumpay sa tanan nga naguol og nag-agulo tungod sa kahilabihan kangilad nga mga buhat nga gihimo sa mga lumulupyo niini. Ang patik nga gisbutan dinhi mga igsoon mao kining cross aron pagluwas sa mga katawhan sa Dios. So Ezekiel 9:6. So mga igsoon ang gipasabot dinhi sumala sa Pinadiyag Kapitulo 13 versikulo 16 nga ang gipamarka dinhi mao ang ngalan sa mananap nga mapintas o sa English gitawag kinig mark of the beast. Nga ato mabasa usab diha sa Pinadiyag Kapitulo 13 17 ngadto sa 18 nga nag-ingon walay makapamalit bisan unsa gawas niadtong may patik sa ngalan sa mananap o sa numero nga simbolo sa maong ngalan. Kay ang numero niini number 666. Busa mga igsoon dako gayong bakat ang ilang mga pasangil. Dili gayud tinuod nga 666 ang maong patik mga igsoon. Kay ang 666 ngalan sa mananap ug nagsimbolo kini sa ngalan sa usa ka tawo. Unsa kuno ang 666?
ngalan sa mananap o nagsimbolo kini sa ngalan sa usa ka tawo. O wala kini nag-ingon ngalan sa krus ni Kristo nga nagsimbolo sa usa ka Dios nga nagpakatawo. Wala nag-ingon ni ana mga igsoon. Kay naluwas man kita sa dugo ni Kristo dito sa krus. So kung nag-ingon pa siguro dinhi mga igsoon nga ngalan sa krus ni Kristo, aw kana insakto sila nga 666 ang maong patik kagisgutan dinhi. Pero dili man ngalan man sa mananap nga mapintas, ngalan sa usa ka tawo. Sa English, mark of the beast. So pasabot dili gid ay tinuod ang ilang mga atake. Sayop ang ilang pagsabot. So klaro yun kayo mga igsoon nga wala gayud sila makasabot. Unsa kining nga klase sa pagtulunan. Unya kini sila mga igsoon, mao kini silang mga pastor nga di makasabot nga gisgutan dinhi sa Isaiah kapitulo 56 bersikulo 11. Ngano man tungod kay gibutaan sila sa Dios tungod sa ilang pagkasupakiro. Tumoni mga pastor nga sige pangataki sa simbang Katoliko, mao kini mga pastor nga di makasabot. Sumala sa Isaiah kapitulo 56 bersikulo 11. Busa mga kaigsunan kundi ni Kristo atong timan-an nga mahimo silang mga tinuod sa ilang bakak nga pasangil kung dili kita magtuon sa balaang kasulatan. Busa ato kining tumakon kung tinuod ba ang ilang mga atake. So mga igsoon, sanglit ang cross gahom or simbolo man sa kamatayon sa atong Ginoong Kristo. Ang pagpanguros o sign of the cross mauusab. Kay para kanatong mga Katoliko, dili gayud buhat-buhat ang pagpanguros. Kay biblical o mabasa man kini diya sa Mateo 28:19, mao ang timaan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo nga mao ang Santissima Trinidad. Timaan man kini sa tulo ka persona nga balaan o sa lamang ka Dios. Kay wala man kita nanguros mga Katoliko sa tulo ka persona nga dili mga balaan. Wala man kita maingon nga mga Katoliko nga manguros kita samahan ni Satanas, sa anak ni Diablo o sa Espiritu Santo. Kining tulo dili balaan. Busa kay balaan man ang tulo ka persona nga gigamit sa pagpanguros mga igsoon, mao ang timaan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. So wala di ay kita misupak sa pagtulunan. Kay ang tulo ka persona nga gigamit sa pagpanguros mao ang atong Dios nga usara. Sumala diya sa 1 Juan 5:7. Ug ang cross o panguros mga igsoon, timaan kini, usa kini katimaan nga kita iya na ni Kristo nga ato mabasa ang pulong nga timaan sumala sa Efeso kapitulo 1 bersikulo 13. Timaan kini nga kita mga Kristiyanos or the believers of Christ, mga mutuohon kang Kristo or the children of Christ our Lord, o mga anak ni Kristo nga atong Ginoo. So kung dili sila manguros kining atong mga pinanggang igsoon sa laing pagtuo mga igsoon, so akong pangutana, asa man kadto sila nga kaliwat, sa kinsa man to sila nga kaliwat. Sumala sa Genesis 3:15, duha ra ka klase nga kaliwat, ang kaliwat sa babae ug ang kaliwat sa bitin. So kay di man sila manguros basin kaliwat sila sa bitin. So ug di sa ang bitin mo nga igsoon mo kini ang simbolo sa yawa, pinadayag 12:9. Kay ang yawa mahadlok man makakita sa krus o manguros. Kay ang cross usaman kini kagahom sa Dios. 1 Korinto 1:18. Busa tin-aw kaayo mga igsoon nga dili kayo tinuod ang mga pasangil sa mga pastor sa laing pagtuo nga nag-ingon nga 666 kuno ang cross o panguros. Dako gayud kana nila nga estratehiya aron sa pagpangilad o paghimakak ngadto sa mga katawhan sa Dios. Busa si Kristo niingon sa iyang mga tinunan sumala sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 24 nga kun ang usa ka tawo buot mahimong akong tinunan, kinahanglan nga dili siya magtuman sa iyang kaugalingon, pas-anon niya ang cross ug mosunod siya kanako. So magsakripisyo, dili na literal mga igsoon nga magpapanday kag dakong cross na imong pas-anon, dili nato na literal og sabton. Kay ana-ana man ang atong Ginoong Kristo naggilansang dito sa cross aron pagluwas kanato nga mga makasasala. Og ang usa ka timailhan mga igsoon o ilhanan nga ang usa ka mamumulong or shepherd iya sa Dios
kung aduna siya pagpamati sa tingog sa atong Ginoo. Kay nakailaman ang Ginoo kaniya o nagsunod kini kaniya sumala sa Juan Kapitulo 10 versikulo 27. So sa ato pa mga igsoon, ang karnero di ay sa atong Ginoo mamati o musunod sa iyang sugo. Pero subo lang kayo nga pamalandungon mga igsoon nga ang atong mga kaigsoonang mga protestante o mga pastor sa laing pagtuo wala gayoy pagpamati kung pagsunod, kay ang ila ng trabaho pulos lang yun pagsulti o bakak, pagsupak-supak o pagpangilad sa mga inosenteng Katoliko aron nga madugangan ang ilang membro bugang kolekta nga 10%. So maugid ka na ang kamatuoran mga igsoon nga dili nato malalis. Munang daghan kayo nga magpastor aron nga makakolekta og 10%. Usa ka na sa hinungdan nganong daghan kayo karon mga igsoon nga mga denominasyon, daghan kayo mga nagtukod og mga kaugalingong pundok o simbahan. So kini ako ang mga igsoon dili kini personalan apan mao kini ang kamatuoran. So ang hinapod kita sa pangutana nganong atakihon man sa mga pastor nga supakiro sa laing tinuuhan ang krus. So tubag tungod kay unang-una mahadlok ang yawa makakita sa krus sa atong Ginoong Jesucristo. So kay mahadlok man di ay ang yawa makakita sa krus sa atong Ginoong Jesucristo. So nagpasabot nga ang simbahan sa yawa mga igsoon walay krus nga makita, krus sa atong Ginoong Jesucristo. Karon ang pangutana, unsa man kining mga simbahan na nga walay krus nga makita, krus sa atong Ginoong Jesucristo. So tubag walay lain mga igsoon mao kining simbahan sa mga kaigsoona nato mga pastor nga tinukod lamang og tawo ang ilang simbahan. Walay nakadisplay nga cross sa ilang simbahan. So kung doon na may cross ang ilang simbahan, walay panagway ni Kristo nga girepresenta sa iyang kamatayon dito sa cross. Kay diya sa Biblia mismo sa protestante nga gitawag og Living Bible. Living Bible mismo sa mga Biblia sa mga protestante ang nagpamatuod mga igsoon nga dunay hulagway ni Kristo sa iyang kamatayon dito sa krus. So asa man kini mabasa? Diya sa Galacia Kapitulo 3 versikulo 1, Living Bible, Biblia sa mga protestante mismo ang nagpamatuod ug nag-ingon dinhi. O foolish Galatian, what magician has hypnotized you and cast an evil spell upon you? For you used to see the meaning of Jesus Christ's death as clearly as though I had waved a placard before you with a picture on it dying on the cross. So unsa kuno mga igsoon? Picture on it of Christ dying on the cross. So pasabot picture hulagway ni Kristo sa kamatayon niya dito sa cross. So mo na mga igsoon nga naagyoy larawan ni Kristo nga gilansang sa krus nga inyong makita o atong makita sulod sa simbahan nga girepresenta sa paglansang ni Kristo dito sa krus aron sa pagbayad sa atong mga sala. So dili na tinuod nga kanang larawan diha 100% tuuhan nato nga kana mao gina ang atong Ginoo. Kay atong Ginoo di man larawan kundi kanang mga larawan nga makita na simbahan girepresenta lang na ngadto sa atong Ginoong Kristo. Diin siya gilansang sa krus aron sa pagbayad sa atong mga sala. Mao nay atong hinumduman mga kaigsunan kuda ni Kristo. So ang pangutana, nganong ang ubang sikta di man sila mag-sign of the cross? So tubag tungod kay dili sila motuo sa tulo ka persona nga mao ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Ug kining tulo usara sumala di ang sa Juan Kapitulo 5 versikulo 7. Dunay uban motuo mga igsoon apan dili sila mag-sign of the cross. Kay ngano man mahadlok sila ni mga igsoon or allergy lang siguro sila niini kay di man sila manguros. Nya kita mga Katoliko, kung manguros kita, timaan man kini nga kita giluwas ni Kristo dito sa kamatayon dito sa krus. Ug kita iya na ni Kristo. Kay diya sa 1 Korinto 1:18 ang krus gahuman kini sa Dios. Kay ang pagpanguros mga igsoon o sign of the cross usa man kini ka shortest prayer kun hamubo nga pag-ampo. So ngano man. So example mga igsoon kung makakita kita dunay na disgrasya. So tungod sa atong kakulba manguros kita o mag sign of the cross.
So moingon bitaw kita nga sa atong pag-ampo mga igsoon nga sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. So nag-ampo na ta mga igsoon, diya pa lang sa atong pagpanguros o pag-sign of the cross, nag-ampo na ta, pinaka-shortest prayer gina. Kay ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo usaman ka Dios. Diya sa 1 Juan 5:7, ang Dios usara apan duna sa tulo ka persona nga mao ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. So biblical kaayo mga igsoon. Og usa kini katimaan sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Kristo. Kay simbolo kini sa kadaugan batok sa yawa. Kay sa atong gikaingon kaganina, ang krus usaman kini kagahom sa Dios. 1 Corinto kapitulo 1 bersikulo 18. Busa diya sa Santiago 4:7 na nang ingon, sukli ang yawa nga mudagan siya. So kung naay pastor nga mosupak unya pangutan-on mudagan, ang sigurado basin kauban ko sila sa yawa. Wala ko mag-ingon mga igsoon nga mga pastor literal nga mga yawa. Apan ang pagsultig bakak, pagsupak-supak kinaiya kana sa yawa. Kay diha sa Juan 8:44, ang yawa amahan sa tanang bakak. Muna nga ang atong mga igsoonang pastor, kung atakihon nila, nagsulti sila bakak. So kinsa man sila nga kaliwat sila sa yawa. Juan 8:44. Mao nga kung atong nabantayan mga igsoon sa atong mga pinanggang halangdon kaayo nga mga exorcist priest sama kang Father Darwin Gitgano. Kung nakakita mo siyang Facebook, siyang video mga igsoon, na samtang nagdeliberansya, ibutang niya ang balaan nga krus sa tao nga nayawaan. O dala sa pagsampit sa ngalan ni Jesus, masakitan ang yawa o magkurog sa kahadlok, kay ang krus usaman kini kagahom sa Dios. So ang pangutana, kanus aman nato angay gamiton ang pagpanguros mga igsoon. So kanus aman kita manguros, kanus aman kini nato angay gamiton. So una, diya sa sinugdanan o katapusan nga pag-ampo. So example sa kanang mangaon kita mga igsoon, di ba sa atong pag-ampo before kita mangaon mag-sign of the cross kita, aron nga i-break na to ang mga consecration ug aron usab pag-bless sa mga grasya nga atong nadawat. Dayon human kita mangaon mga igsoon, manguros gyapon kita agig pag-ampo o pagpasalamat sa mga grasya nga atong nadawat. So ang ikaduha, kung mulabay kitag simbahan nga Katoliko, isip pagtahod o pagsimba nato sa lawas ni Kristo sulod sa tabernakulo. Mo na nga kung makalabay tag simbahan, manguros kita. Wala na nagpasabot nga nanguros ka kay giabot nato ang yawa, kundi nagtahod ka, girespeto nato ang founder nga ng simbahan nga mao ang atong Ginoong Kristo. Kolosas 1:18, si Kristo mao ang ulo sa simbahan ug ang simbahan mao ang iyang lawas. So ay katulo, kung makalabay kitag sementeryo, isip pag-ampo alang sa pahulay nga dayon sa mga kalag sa mga minatay. So muna nga kung kita mga Katoliko, kung makalabay kitag sementeryo, manguros kita mga igsoon alang sa pahulay nga dayon sa mga kalag sa mga minatay. So ikaw pat, kung dunay vigil o haya sa patay. So kung makalabay kita niini mga igsoon, mas labing maayo nga mag-sign of the cross kita. Ikalima, kung makalabay kita og usa ka ambulansya nga nagdagan, aron paghatod sa usa ka pasyente sa balay tambalanan, isip pag-ampo alang kaniya. So pinaagi sa atong pag-sign of the cross, sa atong kung makalabay kita og usa ka ambulansya nga dunay gidala nga pasyente, so nag-ampo kita alang sa iyang kaayuhan. So dako di ay katabang, bisang manguros na ta, nakatabang na ta sa atong igsoon nga nagkinahanglan sa pag-ampo alang sa iyang kaayuhan. So mao kana mga igsoon ang atong timan-an kung kanus-an nato angay nga gamiton ang pagpanguros o sign of the cross. Kaya ang pagpanguros mga igsoon, gigamit usab kini sa mga tawo nga inila o idolo alang sa usa ka rason sa ilang kadaugan. So example niini mga igsoon, si Senador boxing champ Manny Pacquiao. So kung nakabantay mo mga igsoon na sa wala pa siya mibalhin sa born again, kay born again naman siya karon. Kung sa diyang Katoliko pa siya mga igsoon nga kung makita ninyo diya sa iyang away diya sa TV nga sa dili pa magsugod ang boxing, mulhod unya si Manny Pacquiao, unya mag-sign of the cross. So usa kadto sa dakong rason nga kasagara gyud sa iyang mga kontra, iya gyud nga ma-knock out. Mo na makita ninyo diha nga luoy gyud ang mga kontra nga
Kuan kay manak out man yun. Tungod kay ang cross o pagpanguros Manani sa kuna? kanang gahuman kini sa Ginoo. Ha? Timay. Kanya kining cross o panguros timaan man kini sa tulo ka persona nga balaan nga mao ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ug kining tulo usara. Tulo ka persona sa usa ka Dios. 1 Juan 5:7. Kay diha sa Catechism of the Catholic Church, paragraph number 599, nga ang cross ay simbolo ng pag-ibig at paghahandog ni Jesus. So ang kaimportansya kuno sa cross mga igsoon, nagsimbolo daw kini sa gugma o pagsakripisyo ni Kristo dito sa cross. O sa Catechism of the Catholic Church, paragraph number 614, ito ay nagpapakita ng pagkakaisa ng Diyos o sa tao. So ang cross o pagpanguros mga igsoon, kuno mga igsoon, nagpakita kini diya sa pagkayusa ni sa Ginoo ug sa tao. Unya, ang pagpanguros o sign of the cross mausap. Kay base sa Catechism of the Catholic Church, paragraph number 630, nga ang panguros ay simbolo ng pagkabuhay na mag-uli o resurrection. O sa Catechism of the Catholic Church, paragraph number 633, ito ay nagpapakita ng pagkakaisa ng Diyos at tao. O sa Catechism of the Catholic Church, paragraph number 636, ang panguros o sign of the cross ay simbolo ng pag-asa at pagtitiwala. Subot pasabot, kining panguros o pag-sign of the cross nato mga igsoon, paglig-on kini diha sa atong pagtuo ngadto sa Dios. Accusing the sign of the cross as demonic is a sign of deep confusion. Subot pasabot, ang pasangil kuno nga ang pagpanguros o sign of the cross is pangdemonyo o pangdemonic, sinyalis kana sa lawom niya nga kalibog. So kanang lawom nga kalibog nga sa isa ka tawo nga nagpasangil nga ang pagpanguros is pangdemonyo, that is devil's manifestation. So iya kana sa yawa nga panghuna-huna, Matthew 16:23. Iya kana sa dautan. Kaya when we make the sign of the cross, we profess our belief into the triune God, the Father, Son, and the Holy Spirit, and victory of Christ upon evil. So unsa daw mga igsoon, kung kita daw manguros, nagpasidungog kita sa atong pagtuo sa tulo ka persona ug usa lamang ka Dios, mao ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo, ug ang kadaugan ni Kristo batok sa yawa. Kay ang atong gipanguros mao man ang tulo ka persona nga balaan, Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. So if you find offensive, perhaps you've been influenced by the wrong spirit. So pasabot, so kung musumpak gali sila mga igsoon, nagpasabot nga na-influensahan sila sa dili mao nga espiritu. So kinsa maning dili maong espiritu mga igsoon? So tubag, mauning espiritu sa Antikristo o sa English, spirit of Antichrist. So sa Bisaya, espiritu sa mga kaaway ni Kristo. So kaaway din ni Kristo ang magsupak-supak niini mga igsoon. So katong di manguros, napamalandong na mo kay basin kaaway mo ni Kristo. Wala ko nag-ingon nga direct mo nga kaaway gyud. Isay-say lang nako nga dinhi nga katong dili manguros, na-influensahan sila sa dili maong espiritu. Kaya ang tinuod nga mga Kristiyanos mga igsoon, dili gyud mahadlok sa cross. Kay usaman kini ka kadaugan ni Kristo batok sa yawa. Ug tungod niini kita nahiusa ni Kristo tungod sa iyang kamatayon dito sa cross. Busa ang pangutana mga igsoon, taman ra ba kita sa pagpanguros? So tubag, dili. Kinahanglan usab nga musimba kita matag Domingo, aron nga didto nato matubang ang atong Ginoong Kristo. Ug dili sa simbahan nga tinukod rag tao. Kay wala didto nagpuyo ang atong Ginoo. Kay sa Buhat kapitulo 17 bersikulo 24, ang Ginoo wala magpuyo sa templo nga binuhat sa tao. So kung tao ray founder, kung tao ray nagtukod sa imong simbahan, wala diha ang presensya sa atong Ginoo. Busa dalaygon kitang mga Katoliko nga kita tungod sa kamatayon ni Kristo dito sa krus, kita nakaangkon og kaluwasan ug kita nahiusa ngadto kaniya. Ug dinhi lang ko tamang mga igsoon ug daghang salamat. Kani nga bayo.
Tukuan, Dubai. Pagkabot sa Dubai. Balik sa Pilipinas. Hindi mo dito sunod. Bunyag. So ang sunod nga mo speaker mga igsoon, si Brother Anadon. Iyang ipatinaw kanato kung unsa day kining bunyag. Unya unsa day ang tinuod nga bunyag. Kaysa akong kabatanon mga igsoon, sa wala pa ko nagwali dinhi sa inyong atubangan. Doon ako na-encounter nga mga pastor nga niduol sa ako, iya kong giwalihan. Nga Brad, sayop mo ng bunyag sa Katoliko, nga amahan anak kong Espiritu Santo. Ang paagi ko ng bunyag, ngalan ra kuno ni Kristo. So ako ato nga time, wala ko katubag, tungod kay di ko kabalo, unsaon pagpanubag. Mo na nga ni apil ko ani, nagtuon, o karon kaluyan sa Ginoo, nasayod ko mga igsoon, unsaon pagtubag. Busa ato yun ning paminawon mga igsoon, pinagi sa ato igsoon, nga si Brother Anadon. Kung tinuod ba, tung ingon sa pastor nga akong na-encounter, nga ang paagi kunos bunyag ngalan ra ni Hesus Kristo. Kay diha sa buhat 2:38 ngalan ra man ni Hesus Kristo ang mabasa diha, dili man amahan anak ug Espiritu Santo. Nya gidugangan pagid nila mga igsoon nga sayop kuno ang pagpabunyag sa mga paris Katoliko kay giapil ang mga bata. Kay kini mga bata wa pay buot, wa pa ni mga pagtuo. Nang bata dili kuno tao. So unsa ka na mo na nga atong paminawon mga igsoon aron nga maklaro sa akong nauna kung unsa gid kana katinuod basin nagbinakak ra to nga pastor nga akong na-encounter. So bro, imo nang panahon karon. Okay, may gabi ka natong tanan mga kaigsunan ko diri sa Gaston. So akong tema is may tungod kani sa bunyag. So nganong bunyagan man ang bata? Ang atong mga kaigsunan nga dili mga Katoliko, dako kay silang supak nga bunyagan ang bata. Tungod kay aduna sila mabasa diya sa balaang kasulatan ug mukudlo sila teksto diya sa Biblia aron himuon nilang pagsupak sa iglesia nga tinukod ni Ginoong Kristo. Kutloon din nila ang Marcos 10:14. Kaya ang gingarian sa Diyos ila sa maning mga bataa. Busa na kinahanglan nga bunyagan ang bata. Ug mukutlo na pud sila ug basahon diya sa Marcos 16:15 ngadto sa 16. Si Jesus mingon, isangyaw kini maayong balita ang muto kung magpabunyag maluwas. Busa dili pa nga bunyagan, wala yan una og patuhon ang gagmayng bata. Wala pa'y pagtuog, dili pa makasabot sa wali, busa dili angay bunyagan ang bata. Ikatulo na nila pagsupak mga kaigsunan, mukutlo din sila basahon diya sa buhat 2:38 ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan magginulsol o magpabunyag. Busa dili angay bunyagan ang bata tungod kay dili pa makahinulsol, busa walay labot sa bunyag. Last na nila nga pag-atake sa simbahang Katoliko mga kaigsunan, mukutlo din sila diya sa basahon ni San Mateo 3:13 ngadto sa 16 si Jesus dako nang gibunyagan. Busa dako ra gyud ang angay bunyagan. Sumaw ka na ang kanunay nilang mga atake sa atong mga kaigsunan nga dili mga Katoliko. Igsoon, sa dili ko pa nato kabagon ang pagsupak sa atong mga kaigsunan nga dili mga Katoliko, tuguti ko nga akong isaysay nganong bunyagan ang bata. Ang Santa Iglesia nagtudlo nga ang sakramento sa bunyag mao ang una sa mga sakramento nga atong nadawat. Busa mao kini ang ganghaan ngadto sa atong espiritu nga kinabuhi. Ang bunyag mupapa sa atong mga sala o mupasaylo sa mga salang bulat nun o muwagtang sa kastigo temporal. Busa ang nabunyagan usa na kabagong binuhat
ug wala na inhabilin diya kaniya nga gikalibutan sa Dios. Pinaagi ni maong sakramento, madawat nato ang kinabuhi sa Dios. Grasya nga makapasantos ug mahiusa kitang ngadto ni Kristo ug mahimo kitang sakop sa lawas na mistiko ni Kristo nga mao ang Iglesia Katolika. Ang bunyag usa sa mga pito ka sakramento nga si Kristo mao ang nagtukod niini nga wala sa ubang sikta nga tinukod lamang og tao. Pinaagi ning bunyag nakaambit kita sa tulo ka bertod mao kining ang pagkapari, pagkapropeta o pagkahari. Nganong naman tayo nadawat sa bunyag nga pagkahari tungod kay kita na inampuon. Nganong namay pagkapropeta nga atong nadawat diya sa bunyag tungod kay musangyaw man kita sa uban. Ug nganong namay pagkahari nga atong nadawat diya sa bunyag tungod kay sama kita ni Kristo moalagad sa uban. Matod pa ni San Agustin na ang salang panulundon mitapot sa kalag sa bata, hawa siyang kasayuran. Busa mahimo kining kuwaon pinaagi sa bunyag, hawa siyang kasayuran. Nganong bunyagan man ang bata? Unang rason, mga kaigsunan, tungod kay kinisugo man sa atong Ginoong Kristo. Kaya sa basahon ni San Mateo 28 tudling 19, busa panlakaw kamo sa tanang katawan sa tibuok kalibutan ug himuha silang akong mga tununan ug bunyagi sila sa ngalan sa Man, Anak ug Espiritu Santo. Unsa daw? Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Karon mga kaigsunan, ningon magbunyagi sila. Sikin sa maning sila mga kaigsunan. Tubag na to mga kaigsunan, tanang tao, wala tayo mabasa nga kung tao lamang ang bunyagan. Sa pag-ingon nga tanang tao o tanang katawan, kini nagpasabot sa general term sa pag-ingon. General term pasabot kini kinatibukan o general. Karon mga kaigsunan, ang dakong pangatana, ang bata tao ba usab? Kaya nga itong mga kaigsunan nga nasa lang sikta, muingon man sila, ang bata dili tao daw kuno. Mao para sa ilang sikta mga kaigsunan, talamak ang abortion mga kaigsunan. So, nganong muingon man sila nga ang bata dili tao mga kaigsunan? Usa ka pastor ang niingon nga ang bata daw kuno dili tao mga kaigsunan. Pero gani ang ilang Biblia mga kaigsunan, dili mudapig sa ila mga kaigsunan. Ilang libro, dili mudapig sa ila. Kung atong basahon ang ilang Biblia nga 66 book, na 60 Hello.
Check. Hello. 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 Check. Check. Hello. Check. Hello.
Hello. Hello. Hello. Hello. Salong to.